Happy 4th anniversary, love. Happy 4th anniversary, sad love. By the way, love, naaimayo nga opportunity dito sa Cebu ba? O nakadecide ko nga trabaho ko dito. Ha? Sa ato pa, magalagyo dito, love? Karoon na niya, love. Kung makatigom-tigom na ko, mag-uban na niya ta, okay? Sa pagkakaroon, antos lang una ta. Sige, good. Kumusta man ka diha sa Cebu? Okay na ko na rin, love. Ikaw na, gimingaw na kay kunin mo. Ako sad. Oh? Nanong muram ka gisapot? What's ang problema? Wala bang ko makauyon na ni Hans? Wa makaw yung sansa. Sa atong sitwasyon, pila na katuig nga LDR ta. O gagadago na sa nang atong edad. O pa kay planong mo pa ulit diri sa ato? O magtukod na tagatong kaugalingong pamilya? Love, dilingon na kadali. Kung ang pagaling akong natigon. Wa ba ka makasabot, Hans? Gusto na kong makaanak? Wilma, Pero kung dili pa kaandam karon, mas maayo pag magbuwag na lang ta. Wilma. Recorded by X Thunder Gaming. Wilma, ay suguin na ani. Dili na lagi ko, Hans. Gikapoy na ko. Love, damay pag-antos na lang yun. Okay? Paabot ako, Wilma. Ha? Upauli na ka diri sa ato? Oh, bye. Kaya na ako'y plano para ni Wilma. Mag-propose ako niya. Opo ba? O sige bay. Good luck. Salamat, bye. Wala ko usikan nga oras. Gikan sa airport, diretso na ko ni Wilma. Hans? Love. Oh. Mabdos ka? Gano'n di ka makatingog. Tubag ako. Gano'n mabdos ka? I'm sorry. Unsay sorry? Unsay sorry, ha? Ayoko tubag ang sorry. Apurado ba ka nga magkapamilya ta? Pero may kiringting paghihapon ka sa laing lalaki. Bigaon ka ko. Sakto ka. Oh, sakto ka, Wilma. Magbuwag na lang yun pa! Sakto na yung gibuhat bay. Nakabuhi gid din taon ka sa sayot nga tao bay. Pila ka tuig akong nausik niya, bay. Sakit, pero kinanang akong dawatan. Okay ba ka rayon sa on pag move on sa kababay? Ha? Sao man. Oh, kasimple. Nagbalik mo sa Cebu, panitag lang babay. Ha? So, ikaw mo ay bagong bookkeeper na mo din, eh? Yes, sir. Hans na lang. And you are? Monique. Ha? Manguyab ka na ako, Hans? Oh, Monique. Naibaw ko nga di patadugay na kaila. Pero kung dili na to suwayan, usawa mo to pagkahibaw.
Basin pa dayo, magkasinabot Di ba? Hinuon. O, sige. Sumayan nato. So, kita na? Yes, kita na. Kita magdahong nga niabot tag 4 years, no? Suway-suway lang magtutok ato. Nagdugay kita. O niya, nagkad ako naman yung atong mga edad. Unsa may plano nimo? Ha? Nga, unsa man? Unsa man? Huwag kay plano mo settle down. Ubay-ubay na tagnatigom, Hans. Basin ang magkisunoon niya ko sa pagpanganak kung maglangay-langay pa ta. Sige. Atong liho ko ng tanan para sa itong kasal. Pero ang pinakauna na itong buhaton, magkuha ta og wedding planner. Mayo kay dali kay kang nagkuha og wedding planner. Ay naman ko siya dapit. Doon lang ako na siya. Ay, tuwala ay. Sorry nga na-late ko, ha? Grabe mo ang traffic sa... Sige naman. Sige ang wedding planner. Nahibaw ko nga gwapong akong groom-to-be. Pero ayaw palapi og tutok mama kay basin og nahilis in town. Sorry. Familiar naman ko diyang naong. Anyway, sige, start na ta. Nagkita migpalit ni Wilma. Huwag ko makasabot sa kong kibate. Pila na katuig ang nilabay. Ako gina nga. Huwag pang pumakamove on niya. Hans? Nagkastorya mi ni Ma'am Wilma, may mga changes sa ato nasabutan about sa kasal. Pero di ko makalugar. Naku, importanteng lakaw ko. Pwede ka mo lang una ni Wilma ang magsabot niya. Ha? Sige na, please. Lingkod. Salamat. Sorry nga, gipalahos na lang tika din sa bahay. Kalit-kalit magod niya na ay gustong changes si Ma'am Monique. O dili na ako makalugar kung makikita pa ko ninyo sa gawas. Okay na, Wilma. Okay ka? Murang lagi ka na problema. Nakailagi na ka na ko, Hans. Nag-all ko sa kong anak. Ikuha siya sa kinikanan sa iyang amahan. Huwag nang larga silang Mindanao. Sakto na. Nawadan akong paglaom, Hans. Gaba na siguro din ako tungod sa akong gibuhat ni mo. Wilma. Ayaw na ganoon na. Dugay na akong gikalimtan ang hitabo natin. Hans, sorry. Sorry. Grabe yun ako pagbahay, Hans. Hans, ano? Kaslo na ka. Naibaw ko. Pero na-realize ako na mahal pagyapot ka. Hans. Sayop ni Hans. Dako kayo ning sayop atong gipuhat. Sorry, Wilma. Nadala ko sa kong gibati. Sugod karon. Dili na ta pwedeng magkita. Madayon man inyong kasal o dili.
Maglikay na lang ko sa usag-usahan. Wanay ka sa mahitabo. Kaya konsultihan si Monique sa tinuod. Unsa? Ex ni mo si Verona. Huwag na inahita po ninyo. Oo, Monique. Kasama ako. Sulti ko sa tinuod, Hans. Gimahal bagit ko ni mo. Sorry. Okay. Okay, nakasabot ako. Sige, ayaw ko pala ka, Hans. Hatagan di kang kagawasan. Huwag magtaka kung ako ay di na naghihilig. Bisan ba dahi og pila ka tuig nilabay? Og bisan pa og malipayon raong tako, tauban si Monique. Pero posible dahi, nadili pagyapon ta makamove on. Ako lain choice. Kung dili dawaton ang kamatuoran, na bisag unsaon, dili og dili gid mo para sa usag-usahan. Dingin ng kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong kampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga galang taagi ni Hans nga taga Biasong Talisay City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kita ngayon, awit nga nagawaan, walang kapalit. At kung hindi man dumating sa akin ang panahon ako, Ang mong kaagi, gibahatan ng duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabus sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala at mga suging di paminaw, kinasing-kasing kong didapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinatuwi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa Sakawit, care of Arimen Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umata ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpaminaw.